Reforma, pag-usab, pagpalambu o pag-umulog bagong porma. Mao kini ang tema sa gipahigayon nga Design Week sa mga tinunan sa Bachelor of Fine Arts in Product Design sa UP Cebu. Sugod Hunyo 5 hantod sa Hunyo 7 sa usa ka mall sa Barangay Mabolos, syudad sa Sugbo. Ang maong kalihukan usa ka tinuig nga selebrasyon ug karong tuiga maong ikaupat na kapag pahigayon sa Disenyo 2026. Ang third-year fine arts students maong nanguna isip organizing team nga nagpaluyo sa maong kalihukan. Matud pa sa festival curator, bunga kini sa ilang pagtinabangay o pagpaningkamot. Really most proud of how we were able to really bring together the whole UP Cebu design program from first to fourth years, the faculty, the staff at Fab Lab and Matix. I'm really proud of seeing everything put together here and just seeing the efforts that everybody has put both in their schoolworks and also in collaborating for this event. Dili lamang kini pasundayag sa talento sa mga estudyante. Apan, pagpakita sab kini og inobasyon sa paggamit og disenyo, isip tubag sa mga hagit sa katilingban nga magamit sa pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Atol sa maong kalihukan, gipakita ang nagkalain-laing proyekto ug obra nga ginama sa mga estudyante isip resulta sa ilang pagtuon. Usa sa mga highlights sa tulo ka adlaw nga kalihukan mao ang fashion show nga gipahigayon sa ikaduhang adlaw sa festival. Dinhi, gipasundayag ang 30 ka mga nagkalaing disenyo sa mga estudyante nga nagpakita sa ilang interpretasyon pinaagi sa BISTI. So I wanted to convey that in this outfit. The top is more stiff and more linear, more straight lines. And then the skirt is what she wants to be, more draped, more free, and more creative. Alang kanila, ang maong kalihukan usa ka higayon aron mahatod sa publiko ang ilang mga ideya ug mas mapakita ang bilis sa disenyo. Dugang pa, kini dili lamang bahin sa aesthetics, apan paghimog positibong kausaban sa katilingban. Pinaagi sa Disenyo 2026, gipamatud-an sa student designers sa UP Cebu nga ang disenyo dili lamang paghimo og matahom nga mga butang, kundili usa-usab ka paagi sa pag-rebuild, pag-reimagine ug paghulma sa mas nindot nga kaugmaon. The theme was beneath the fabric, so that's where the idea of reforma was interpreted, because underneath the garments, that's where we see the construction lines, the material. So that's where we see what construction is involved in creating a garment. So that's beneath the fabric. Kini si Hannah Jane Kabasag, CNU Communication Intern, alang sa MyTV Cebu.